Yes, update taron mga idol no ni anhi ang mga igagaw og mga iyaan ni Maria. Paila. Yes, no, ikuan asawa sa ko ang igagaw, no, from Sama. Samar City? Yes, no, syempre, dili mawala ako ang pinakagwapang amiga. Amiga po ni Betty. Tara, magkita. Tara! Sexy tayo. Grabe. Sa Davao ni siya, sa Davao? From Davao City. Davao ni? Kani, from Davao Occidental. Davao Occidental. Grabe. Ay. Ito pa. From Don Marcelino. Ayun, sana sa natin. Wala, kapitan ni sa ni Dimulok. Dimulok, kapita sa Dimulok. Kumusta Kap? From Saman. Yes, no. From Sa Bisita. kanana ni Si Bibi Jean. Baby Jen. Ay, shout out din sa tanang taga Samal no. Nagkita namin madili magpalupig ang TikTok iris ko. Ano tabunan mangunang guwapo Taga Occidental. Vlogger man ni sa Kuan. Vlogger sa Bugits Vlog. Bugis Davao Occidental. Wala, bite, unsa may masulti ni mo ron? Nakakaon na ka binignet. Yes, lami kay binignit nakakaon ako. Ama to sila, ma'am, alis adiri ma'am. Alisa diri ma'am Claire. Cellphone dia ma'am. Ali mo diri Claire. Ay mag-update ta. Ako ang iyaan na gwapa. Iya, guwapa. Gagawin yung Gani, kagwapa oh. Ma'am, Siksi kayo. asa man mo binignet ma'am? Buhi isa ng cellphone ma'am. Binignet asa? Nasa kadiro. Wag dito kay mga unta. Taguka daw. So, pagkauna ay mga bisita Maria. Binigyan pa po sila. Binignet to dahil dahil. Davao City. Ore, wala Davao Occidental. Kana daraw. Taga ko taga. taga Davao Occidental. Davao Occidental. Ya Samal. Tabangi ang kuha sa binignet kay. Samal Island. Naulot ta sa tong Ano na pare, Samal Island. Samal Island. Yan isa diri kay gimitahan ta na kay mga tulad sa Samal. mga followers din mo ni sa taga Samal. Yes, followers pero ano bahala sa basta. Oo, baon. Siya mo nang imbita po nga madula ng Davao City. Oh. Ikaw ang bahala sa pamasahe. Ikaw ang pamasak sa bahala sa pamasahe. Garang daogan no. Daogan no. Nagul. Okay, update lang sa karon. Wala usatay bayan sa karon no kay Holy week man ugma magbayan sa ugma. Kay wala ganayo buhat kay kuan. Antiyan na sige magtingog. Sige mo ka binignet god. Alo, naglain lang siya. Dagan siya. Sige dagang siya. Tanaw na to ila binignet dire be. Yan daw mga balon dagko diha. Grabe anay mong binignet ma'am. Ay, di basta-basta naman ba? Puno ni kayo ba? Nindot mo gudon ng binignit daw. Kaysa tiyan mong gunit. Oo na lang Kanya niya, sa lubot mo sirit. Wow, kalami sa binignet. O karon ang bisita ni Maria. Kuha na mga balon na dagko ba? Mo to'y kuha ni. Naghukat pag si ma. Ay, natong kuha na ni Ron. Ano man jud? Okay.